Hello guys, dami mangga. Indian Mingo. Apple, o di Indian Mingo. Sa pagbuwan ko naman, magawan mo gabi, isang hapon sa tubig. Kasi siya magbuwas mas na, patulog ka ang kain. Mula ba punis tayo sa una na yun? Ano naman? Pitrumak, ganito ano ba? Ubos, Pitrumak. Ano na kung hindi na, Bad na. Trabaho, mas basa kay dahil. Mingaw malagis tayo na, huwag malagis tamiaw. Anang ito as irang maluto ni Sig. Nasaan na Cardo? Char! Sana on. Sana Carston. Tesa mo, iskwela stira tayo. Yan hayon, kamatajon. Minaw ko ni Zatay sa. Tuwasag na. Ang lubag yung papalit Sig. Lubag. Pero kulo, lubagan kulo yung papabi. Ayaw. May papa. Wait, dito. Nanggarap itong Sig. Magsitap ang naligsin mo. Ang liksing. Di liksing ka mo. Tagad ni mo. Mato si Dani yung naingani no. Kay hano to inigpanit. Panghilam mo sa ligo man. Bagong ligo mo na nag-iring. Dito siya. Hindi ko na Sig. Hindi mo may Sig. Hindi mo may no. Pero yung taas na. Bugat tayo. Bugat doy, buyag. Uda-uda. Alat, sitok na mali. Sila man po panamdit po rin yan igususo dito sa iyo. Anong grabing lihok ka magkagabi iton? Magkaglukso. Kananay na? Kay klase likse? Kasi day klase taysa? Oo, naman siya. Oo, mangga. Taysa tamis ng mangga. Kasi panitan taysa? Yeah. Namalig siya sila mangga. Marilote? Wala to na siya. Mura. Ingani po? Kaya hanin na kalamay. Ginaya siya sila gusto niya. Pila ilang yung harap. Halos po kasi nga. Hindi Nagkalagi ka dyan siya lagi kasakong murag cooler ba? Nga doon dyan lang kamalig dyan. Asam tayo balik dyan katan. At ito subay, bagay sulahan. Dialagbang ka guys. Nga lang plurami bukulan na. Kam ka ulit? Yung kang kalari na eh. Ha? Yaba. Kasi na rin tayo ka ano ko. Banyak Ming. Pagkamay, pangat mo. Buwagan ba ka? Babaw. Mga antak ko kahoy. One man. Mangraha ba? Mangraha. Mias mangga eh. Kukan tamis. Namingaw na, kaya nasdal ko hindi, ani ulit na. Pangat.
Ako. Ito guys, nangahoy na pod mi. Nanakoy kauban siya ti Ali. Mani mang kahoy da. Dami dari ubos. Kay wa naman datus ibabaw. Na pod mi dari sa ubos. Kadung singot ko. Kapoy rin yung mga hoy kasamad-samad. Day batang naghilak guys. Nag-uli, gikas iskilahan, naghilak man. Nag-uur sa isang bag, nag-uba. Naman lagi kay krayon gawin na. Ang dami nga numilak man ka. Nag-uba isang bag, naghilak. Agsipir. Ya, sipir ang magod ni. Na. Naman ko'y krayon. Isus, ginukurang luod siya. Makuha, magod na. Jama, ramang ka. La, abrihila. Balag magaba na may isa ka bag dito ka tibidalos. Naog, abrihi. Mabri na, nga na ara na. Very simple ra na. Hindi jadi ay. Mama rin mag-aprida na. Unsa? Ayuhon bitaw na be. Diarag among kinahoy guys, amo nang nahakot ni Tiali, jaahan aning baghaon, bahalag buhi agaban. Kay mamatay ra man na siya karugayon ug maintan. Suwato na ni siyang baghaon guys. Ama ko magbugha ko. Biya na kay maigo ka lari. Hilak man di ay, basig na adyo.
Labot kulot. Hehe. Ganto, ganto. Ima abre. Bri, ako pa'y pabrihan ni mo dati di buhat. Kamaumok. Kaon, kamaumok abri. Kuan man dangog. So what? Lapit. Yellow or purple goes up now.